Unsay kisaw, mga siyaw, kumusta inyong mga kasing-kasing diha? Naa jutoy barkada nga malimot sa mga bawal sa tagay. So karong adlaw, atong pagahisgutan ang mga bawal sa tagay. Bisag di ka mo inom, bisag di ka palahubog, tan-aw lang gihapon ani kay para sa imong future reference sa mga tagay sessions. So unsa man, unsay dugayan pa, sugda na nato. Number 1, bawal ang tunga nga tagay. Kay ngano man, tagay man gud imong gianhi, dili ni pan chicks ha. Muram tag rookie ani uy. Naa pa jud ubang mga tanggero nga wa lang gihapon kabalo kung unsay itagay. Limang kana tagayan kag tunga, ganahan ay ka ana. Hubog baya imong gianhi ha? Unya, naa pa jud ubang mga tanggero nga wala kahibalo unsay sukod sa tagay, basta hard. Kailangan puno na, dili na tunga ha. Mura man tag chicks mo inom ana uy. Brad, imuha ng tagay, Brad. Unsa maning tagaya do? Kagamay ba ni? Di man makahubog na ako. Pun ini. Bantay bitaw kung daghan no ni ha, mo reklamo ka ha. Tara o, puno na kayo ni ha, bantay di imnon ha. Aw, mao ni tagay, pero kinsa may ganer? Ako. Aw, ikaw day? Aw, ikay una. Pistim ning animal. Ikaduha, bawal ang magdala og chicks. Ngano man, tagay baya imong gianhi? Muram tag rookie aning obraha uy. Wa ka kahibaw nga makaguba na siya og tagay sessions sa atong moment sa atong barkada. Unya mo ana man din na sila. "Babe, last na na imong tagay ha para muuli na ta." Kay baw bitaw ka, naay ubang barkada nato kung magdatag chicks, check upon sad nila. Mura mo gaduag basketball noon. Mo na ayaw kumpiyansa kay submarinuhon ka. Muram tag rookie aning obraha oy. Number 3. Bawal dadon ang sumsuman sa balay. Ngano man, muram tag rookie ani oy. Maong bawal kay ang sumsuman bangil na sa atong tagay, labi na kung hard atong imnon. Kalain naman pod kung dadon imong sumsuman oy, nya ang galuto imong barkada. Di pa jud ka manghugas sa plato. Mas maayo pa siguro mukaong kag sumsuman maayo pero ayaw lang dad-a sa balay. Sinabtanay lang tagud. Number 4. Bawal ang musuka. Ngano man, muram tag rookie ani uy. Bawal musuka. Kay kaskas lang kas imong giinom. Hubog baya atong gianhi baya. Kung musuka ka, may pagdi nila ta mag-inom. Gakaskas lang tag kwarta ani, gakaskas lang ta og imnunon ani. "Brad, sorry Brad, musuka man jud ko kay nasobrahan kog inom." Unsay nasobrahan inom? Nasobrahan kag sumsuman uy. Kanang sumsuman ni may murag gipanihapon nimo. Number 5. Bawal mangita og videoke kung mahubog na. Ngano man, muram tag rookie aning obraha uy. Naa jud tay ubang barkada nga mangita og videoke kung mahubog na. Mura biyag nindot og tingog. Unya, mustorya pa ko. Unya, naa pa juy ubang barkada kung manganta na ganis videokehan, murag halos nila tanan ilahang kanta. "Ah, Brad, Brad, ang sunod kay Iris." "Brad, ako anang gihapon na." "Brad, Brad, ang sunod kay kuan, Makapiling Ka." "Brad, ako anang gihapon na, ako anang gihapon na." "Brad, Brad, ang sunod kay kuan, Sige." "Ako lang gihapon na, ako lang gihapon na." "Brad, ang sunod kay Huling El Bimbo." "Brad, ako anang gihapon na ha." "Brad, ang sunod kay Honestly." "Ako anang gihapon na." Sige, imuha na lang videokehan, palitan na lang na. Ikaunom, bonus ni ha, bawal ang mubalibad. Ngano man, muram tag rookie anong obraha oy. Naa jud tay ubang barkada nga kusog kay mo imbita og tagay, pero sige og balibad. Muram tag rookie an na oy. "Brad, apas Brad, imuha oh." "Ah Brad, unya sa ko mainom kay wala pa ko'y kaon, makaon sa ko." "Brad, mana mga kaon, imuha ng tagay." "Ah Brad, bag-o pa ko, busog pa kay ko, unya lang ko. Pahili sa ko." "Brad, 5 na ka oras Brad. Imuha na." "Ay Brad, di lang sa kumutagay kay gipauli ko sa akong uyab." Magtarong ta sa atong kinabuhi ani uy. Muram tag mga rookie aning obraha. So mga to mga siyaw, thank you for watching sa akong vlog. I hope nalingaw mo and before ko mahuman, na ako i-shout out. Shout out ni VM Simpron, akong teammate sa una sa CIT. Shout out pod ni Russell Alcarez. Shout out pod ni Rene Yandahan from Agusan, Cabadbaran and pinaka-last jud ni siya iyang request. Shout out daw siya namo ni Malaya. Shout Shout out out ni to Subil Di Dimagiba. Magiba. Thank you mga siyaw. Till next time. Bye! Ciao!